Ade mong kusinirong duha. Mo na siya duha. Ingon na naon na siya pa. Kung taga bukid ka, makarelate jud ka ani tan-awa. Saon pagluto og O ayan. Oh. Unsa man ni magluto og Luto kuan, malunggay. malunggay. Sige. Hi guys, nandito kami sa Balay Payag. Unsa man ni siya? Dili ko ka-explain basta kay balay ni siya. Para sa inyo payag ni pero balay ni para namo kay kani kubre rami. And then magluto kami ng ingon ana. Dayon with matching nga. Unsa ni matching oy tunuan. Unsa tunuan sa inyo ha? Di ko kabalog sa Tagalog ha. Ginataan. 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 Basta marunong ito. Marunong ito. Marunong nga. Bouncer na mo. Bouncer. Mani bouncer na mo diri sa kuan. This may agaw and ito yung mga lulutuin namin. Luto na to na. And then pumunta tayo sa likod. And mauni ang among kusinero. Ade mong kusinirong duha. Mo na siya duha. Ingon na naon na siya pa. Kung taga bukid ka, makarelate jud ka ani tan-awa. Saon pagluto og Bisaya nga utan. No, Bisaya nga utan na lang. Bisaya nga utan. Upat mi kabok dire pero ang usa kay na baluoy na usa wala mi kabalog asa tong usa murag gisalbit pa ba kunawa asa ginataan o ginataan. Alam niyo ba ginataan? Masarap yan ginataan. Oh, ayan. Ginataang gulay. Among gipares Ginagawa mo. kay okra. Okra, sibuyas, dahonan, o sibuyas nga onion. And then matching nga alugbati. This is my agaw. Kani akong agaw kay maayo ni mong luto. Kusinero ni siya sa Jollibee. Kung kinsa tong nag-hire diha, just contact me kay maayo kini mangluto og Jollibee. May mga humba ninyo guys, dili jud kami kay ninyo humba. Promise. Ay kog ina bakakon. Contact me para ma-hire dayon na siya. Dili. Walay mga bati sa tungkuan. And then ang front view mo ni ang front view guys, mo ni ang front view. Mo na among kamaisan. Diha. Applyanan na siya guys. Ang kaapan lang kay walay tarong nga. Kani tarong nga ulan. Ang kana amo kanang makita nga balay amo na silingan. Kana siya kay payag. So, tambayanan na siya mais. Kani siya dili ni siya tambayan nag mais. Kuan jud ni ang kulang na mo diri guys kay asawa. Kulang na mo diri asawa ra jud og uyab mo. Mo ra na yung kuan diri areo na mo diri. Kulang jud ta siya asawa. Kani gatuno. Ingon ana siya ginataan, nunuan, no ginataan o tinunuan. Asa na mo siya? Okay naman. Natural man jud na. Alangan man nabe tinunuan sa inyo ha do nga kuan dili kumot-kumoton. At least limpyo na imuhang nawong. Aw kay mo kamot dili. Ayan guys. Okay ra oy tan-aw tinaw. Di ba? Kayo. Guys, wala na si uyab guys. Wala na si uyab tan-awa. Wala na si uyab. And then mao ni ang amuang luto. Ayan. Ang kulang na lang niya pagbutang na lang og tuno. Sarap na. Sarap na. Ha? Buntag naman. Ayan na nilagyan na namin ng tuno. Tuno. Sarap no. Ayan. Wala pa gani maluto pero sa imong tingin, ayan, sarap na. Ulam nga Pinoy. Bisayang utan. A few moments later. Kuan sa magpagatas sa mina, wow. Magpagatas. Among bouncer magpagatas among bouncer. Mo na among bouncer dire. Yummy.
magpagatas sila kay Mm. balik na naman magpagatas sila wag ko kabalo ko sa pagatas. Karon kay gabi na. Pagatas. Mo na ni ang view diri kung gabi dili kita diri og sun Di ba kita rek tao mo Eh. eh. kay Kita na rin puro abang. medyo makakita mig sunset diri. Pero diri nga area di mi kakita sunset kay kalibunan gamay. Diha ra may makita sunset. Diha. Diya Yung dito sa sunset. no. Nindot kaayo ang among kuan. Among view diha kung mag sunset pero di karon di ron ka sunset kay perti mang pagka dag-uma kaulanon. A few moments later. Guys, naabot na ang among usa. Gikan gisalbes, dis ani dapita o ana. Mo na usa na mo dire. Mo na ikaupat. And then it's time to eat na jud dawa. Luto na among utan nga ginataan. Yaring po. Utan nga Bisaya. Sumusaka ta dire sa balay. And then tanawa. Lami. Lami siyang bayhana. O lami siyang utana. Sana. Oh, ayan. Tanawa. Ay, kaka, oh, kaka. Ay, Tanawa. napay kaka. Ipasagol ang kaka or sa inyo damang. Sige. Ulong. Ayan. Bulad. Napay bulad. Kaila mo bulad. Sa bulad. inyo.